Ako nagpasalamat ako yamot ang mayor o labi na kang Cap Estreta nga amo ang Lupisay na street nga hugaw sa nga tanan karon porte na yung ninduta porte na lang limpyo ha. Daghang salamat kayo. O sa man abot diri baho. Abot uy. Ito yung abot ko puti ba. Lain man kill dili man tagadiri at labay. Oo, naipili ka mo itsa, naay ka ng mga takyan mo itsa, oo. Pagkang kayo na mga service, oo. Ay service gyud. Naoy. Na. Mga unsang orasa ko dinalabay. Di may bawan yan. Say makita na mo ligol ko. Babae pa yun. Naka-service pa yun. Mga unsang orasa na sa isbuntag. Ay, buntag. Pagkatataod na, maabot tong kuan katong mga basurero. Pero murag kabalog sila nga. Timing sila nga maabot ba. Usahay po, bautuhan. Tangagon sa iro. Naulahin na. Pag-abot sa basurero, ito na gitangan na. Nakatan sa kasada. Apil ko sa Kim Studio, ugot panilig. Kunting ko nagatbot, bahua. Apay iring kili, panglabay nila kili. Patay nga hayop. Patay, oo. Patabo yung taon sa Kim Studio, lubong. Ano, pagkalamat yung kong asap sa limpyo na yun. O sa mo ang mensahe sa katong mga responsable ng mga basura at agiana. Natataka naglabay. Ako, ang mensahin ako, nga inaot unta, katong tiglabay dire sa mo, ang lupisay na, ayun lang tamo paglabay. Limpyo na kaayo ang amo adiri karsada. Pag nagyunindo, talibyo kayo. Salamat kayo, Mayor. O ni Capital Estreta. Lagi panahon nga baho, ang naimang labay ug baho. Tanaw nimo taga diri silingan usa ba? Ang akong makanan sa de kaysa nga dili man taga diri magpidikab sila. Pikas area o So sinako nga basura. sinakot kas pidikab. So karon kay nga nalimpyo na ni sa dugay-dugay nga panahon unsay mo ang ibate. Mas kuan kanang happy kayo nga limpyo na diri kaysa atong panahon nga ako ang naninda diri sa dapin sa kalsada. Wala gi basura na kapanglabay. Kada atong nagpapahawa ko sa tagya sa Barcelona. Nadaghan ang basura ang manglabay kay wala may makabadlong. Tung na ako diya naninda kay mabadlong man ako. Okay ang sa pagkuan, sa mamintin na ang paglimpyo sa basura. Ay, ang manghinaot lang po ko sa panahon sa pagkanang manglabay nga itunong lang ta sa adlaw nga tingkuha sa basura gani ini ka ugma ano. Tarungon ug ikot. Kay sa una ang schedule nila Huwebes man sa gabi o Domingo sa gabi. Oh.